Praise the Lord, hallelujah. Maayong hapon sa tanan, sa atong naimutangan din sa Amerika. Maayong kahaponon. Salamat sa Dios sa panahon ngayon na sanggiandam ka nato samtang magpadayon na usab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kumusta ang tanan ug ang among mga pag-ampo sa kanunay nga nakamong tanan sa maayong kahimtang. Himsog ang inyong maayong panglawas o ganao sab ang himsog ang atong mga espiritu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Dalaygon ang Dios nga magapamuhat kay sa atong mataliwala. Samtang magpadayon kita niining atong pagahisgutan nining orasa. Mabati usa kami sa tanan nga atong mga kaigsuonan, atong mga kasilinganan, ng atong mga kaparintihan, ng atong mga kaumagaran, kaanakan o mga kaapuhan. Salamat sa Dios sa iyang panahon nga gihatag kanato aron kita makapadayon sa atong ingnon ta panagsaw nining pagkaon nga dili madunoton. Hallelujah. Praise God. Apan sa di pa kita moadto sa unahan. Ang ato usang andamon ang atong mga basahon, andam na bausab kamo, no? Andam na bausab kita sa atong mga basahon, sa atong mga journal, ballpen, lapis, uban sa atong pagsulat nini kundi kita makapas pag-abli sa atong mga Biblia. Amen. O sa panahon sa inyong mga pagpangaliya o sa inyong pagpamalandong, inyo kining maablihan og balik ug inyong katunan kung unsa ang naa sa inyong mga journal. Amen. Kana naa sa inyong kasing-kasing. Tagaan ninyo ka nagpagtagad kay maayo gid kana og makaayo kini sa atong lawas kalag espiritu. Daygon nato ang Dios. Amen. Praise God. Dalaygon ang Dios nga dili gay kita niya pasagdan, di kita niya biyaan sa tanang panahon ubanan gayud kita niya. Sama nining mga panahon na nga naa kita sa nagkalain-lain nga sitwasyon, apan salamat sa Dios nga digay ta niya pasagdaan. Amen. Amen. Ug niini sa di pa ko tumaadto sa unahan usab, palihog ko sa pag-share nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay diya sa inyong pag-share nakatuman usab kita sa gisulti sa Biblia diya sa Juan kapitulo 15 bersikulo 16. Dili kuno kita nagpili kaniya, siya ang nagpili kanato aron manlakaw kita og mamunga og bunga nga mulungtan. Usa. Niini atong buhaton kini tungod kay iya kining kasuguan ug iya kining pagmando sa tanan nga namati o nagpatalinghog sa iyang mabulawanong mga saad ug ang iyang ingnon ta kasulatan. Amen. Dalaygon ang Dios ulay katapusan busa. Sa di pa ko moadto sa atong tema nining adlaw, ako sang ihatag sa atong kapartner ang panahon aron siya sab ang makigsulti kaninyo. Salamat sa Dios kung unsang naa sa iyang dughan. Sa ngalan ni Jesus. Okay. Daling imo ng panahon, Praise partner. God. Salamat Praise sa the Diyos. Lord. Kumusta og maayong hapon sa tanan? Adlaw nga Huwebes, pitsa 25 sa atong bulan sa Hulyo. O ganyan usab kita nining atong Facebook Live ang kamatuoran sa Biblia. Kay nining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayaran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Amen. Amen. Mga kaigsuonan, mga kagalaan sa ngalan sa pangbuhi. Gamanan nga Diyos nga mong atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos na alagad Roger Canapi, uwan sa kong kapikas Biti Canapi, makikauban na sab kaninyo, sulod sa usa ka takna. Hallelujah. Praise the Lord. Apan sa dili pa kitang padayon sa unahan mga kaigsuonan, mag-ampo nga kita. Amen. Amahan, ikaw ang among Diyos buhi, gamanan sa tanan nagbuhat sa yuta o sa langit. Ug wala na ilaing Diyos gawas kanimo, amahan. Amahan, salamat sa imong pag-uban kanamo samtang nangandam pa kami sa maong buluhaton. Dihugi kami tanan, labi na sa akong kapikas mong gadala sa imong mga pulong, ug ang tanan dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdaig, pagpasalamat, kanimo lamang Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. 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 Praise the Lord. Dalaygon ang Dios gayud sa ulay katapusan. Niligay mabangbang ang atong pagpasalamat ug pagdaig sa Dios tungod kay mao kanay kahimutan sa Ginoo nga kanunay nato siyang daygon. Amen. Hallelujah. Bisan pa sa nagkalain-lain nato nga sitwasyon, ato gid siyang daygon kay walay laing daygon himayaon pasalamatan
kundi ang atong bugtong nga Dios, gamhanan nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. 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 Musa, sari pa kita mo adto sad sa unahan na usab, ato usab ka ng dadon nining adlaw ang mga pulong atong pag-aambitan. Samtang kita padayon sa atong tema nining adlaw, no? Unsa may maayo natong buhaton nga niining mga panahon na kita sa nagkalain-lain nga sitwasyon, no? Nga bisan pa sa taliwala sa mga nagkalain-lain nato nga kahimtang, gihatagan gid kita sa Dios og panahon aron atong tagaan og pagtagad ang iyang kalinaw nga gibilin dinhi kanato sa kalibutan. Amen. Praise God. Busa nining adlaw, dili ka mo sibog sa bisan unsa pang atong atubangon tungod kay ang Dios nagaingon, dili ko kamo pasagdan ug dili ko kamo biyaan. Busa niini ato tagaan kini og gibug-aton tungod kay sa atong paghatag niini gibug-aton ato usang maamkon unsa gisaad sa Ginoo diri kanato. Hallelujah. Praise God. So mag-ampo kita tundadon sa pag-ampong atong timang pagadadon ining adlaw uban sa mabulawanong mga pulong sa Dios nga atong pag-aambitan. Praise God. Ang kalinaw taliwala sa mga kasamok, kalinaw taliwala sa nagkalain-lain nato nga sitwasyon, kalinaw taliwala sa atong mga giatubang. Amen. Praise God. So mag-ampo kita. Amahan nga nakasalangit, salamat o Dios sa panahon nga imong giandam kanamo. Sa tanang mga kaigsunan, kay galaan, mga kasilinganan, Ginoo, mga kaanakan, kaumagaran, kaapuhan, sa tanang mga kaparyentihan, ug sa tanan nga naa kanato. Salamat o Dios sa nagkalain-lain nga dapit sa kalibutan din makaabot kining imong tingog o Dios. Nga imo lang kong gigamit imong bakanting panudlanan apan ang kamatuoran o Dios. Ikaw nga naa sa among kasing-kasing nagpuyo taliwala sa imong mga katawhan o Dios. Manulti ka Ginoo, kay mosulti niini ngadto kanila. Gamhan mo kaming tanan nga among madungog Ginoo ang imong tingog. Uban Ginoo sa imong mga saad nga dili mo gayud Ginoo kini kawangon tungod kay ang imong mga pulong tinistingan kini kalayo. Musa amahan, salamat sa imong kaayos sa imong kinabuhi, tabuni kaming tanan sa imong hamili nga dugo, nga bisan asa man ang mga kapamilya na mati kanimo Ginoo nining orasa. Ang imong balang espiritu magpadayag sa imong gamhanang mga buhat sa among tagsatag sa kataliwala. Nga walay bisan kasamok, kadaot ni disturbo nga maabot sa among taliwala hinunoa. Panalangin niya ang Ginoo ang among oras nga mahuman kaming malinawon inubanan sa imong pag-atag kanamong kaalam kay balog panabot nga among masamtan ang tanan namong paghisgutan ug diya sa imong mugamo kining magamit alang sa imong kaymayaan ug kadungganan sa ngalan ni Jesucristo kini among gipangayo ug gipasalamatan ingon nga mahimong impluwensya kini ngad maayong impluwensya ngadto sa tanan namong ikahimamat sa panahon nga imong bukaduhon ang among mga ngabil alon sa paglitok sa mga pupila nga mga pulong nga amo Ginong ikadalit sa imong mga katawhan nga imong mga gitugutan nga among ikahimamat sa ngalan ni Jesucristo kini among ipangayo ug gipasalamatan uban nga among pag-ampo nga ikaw may maipadayag ug dili kami ikaw may maipataas ug kami maipaubos. Hallelujah. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen ug amen ug amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios ulay katapusan. Sa usbon ko sa pagbati ang tanan maayong kahaponon dinhi sa tibok Amerika, maayong kabuntagon sa tibok Asia. Sa Japan, sa Cambodia, sa Singapore, sa Taiwan, sa Thailand, China, asa man mong dapita, Malaysia, asa mong dapita, gipahimutang sa Dios. Maayong kabuntagon, ilabi na sa atong nasudnong Pilipinon, ang Luzon, Visayas, ug Mindanao. Nga diin, niyang maaging adlaw, nagikusukuso kini sa bagyo. Amen. Bisan pa, o ning balhin ngadto sa Taiwan. Hallelujah. Human kita gikusukuso sa Pilipinas, gikusukuso sa ang Taiwan. Apan kining tanan nga paglabada kanato sa Dios,
Kung ato lang ikining tagaan og pagtagad, may dako kitang pagtulunan nga makuha niining tanan. Amen. Kay usahay diya sa paglaba, malimpyo gi kita. Amen. Di ba? Kung maglaba kita sa atong bisti, di ba kita manlaba? Di ba na malimpyo? Labi na og ang mga detergent nga pagagamiton maisog kaayo. Amen. May Clorox pa, may Oxy pa, may Ariel pa, may Tide pa, o nagkalain-lain nga mga detergent pagayod. Amen? So, limpyo gid ang gawas sa labada. Mausab kini ang atong kinabuhi nga Kristohanon. Samtang niya pa kitay kinabuhi, di nato damhan nga ang atong kinabuhi hapsay lang pirmi, no? Pero ang Biblia nagaingon gayod nga am kalinaw gibilin ko diha kaninyo. Kung gibilin sa Dios ang kalinaw dinhi kanato, ato kanang pahimuslan nga kalinaw. Amen. Kung ang kalinaw gibilin kanato sa Dios, sa ato pa ato kanang pahimuslan. Kay ngano kawang lang ang iyang pagbilin kanato sa kalinaw kung di nato kini pahimuslan. Amen. Mo sa ato gayud kanang ipahimuslan. Ngano man kay diya sa atong pagpahimulos, makabaton gayud kita og hapsay nga panghuna-huna. Manalipod kini sa atong dughan adlaw ug gabiing tanan. Amen. Amen. Praise God. Iya kining gibilin kanato sumala sa iyang mga pulong diya sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26-27 sa imong Biblia palihog ko partner. Usay kining kinabuhi nato daghang kaing kulor. Amen. Mao kini giingon nga colorful kaayo ang gihatag sa Ginoo nga kinabuhi. Amen. Dili ka nang mingon ka nga usara ka kulor, no? John 14:27. Versikulo 27. Matud pa niya, peace is what I live with you. It is my own peace that I give you. I do not give it as the world does. See? Matud pa niya. Sa ato pa, ang kalinaw kuno, gibili niya kanato. Atong binisaya, atong tanaw ng atong binisaya, unsay giingon sa atong binisaya. Kay maayo gining binisaya, kay ni atas sa atong bisdak nga pinulungan. Amen? Pwede sad na ninyong basahon, alang ni atong magpakasabot gaydog in English. Hala, pag in English lang pod, kay ngano mas maayo man pod na. Amen? Okay, so atot na tanaw ng atong Biblia asa nami. Salamat sa Ginoo. Atong tanawon sa 27. 27 daling nara. Okay, so atong basahon ang atong libro sa Juan kapitulo 14. John 14 verse 27. Sige, palihog ko. Ayaw kamo kaguo, Salamat. ug ayaw kamo kahadlok. Tungod kay ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw mao ang ihatag ko kaninyo. Dili kini sama sa kalinaw paghihatag sa kalibutan. Amen. Okay. So, ang kalinaw nga naa kanato dili sama sa kalinaw dinhi sa kalibutan, no? Kung ang kalinaw anaa kanato, no? Luyo sa mga pagsulay, di gid ta mataranta. Amen. Tinuod ka na usahay na imo abot bitaw nga kalit lang kaayo nga mga bagyo sa atong kinabuhi, no? Di nato ibaw-an ay unos mo abot. Ug kanang maong unos di ta kasabot asa na padulong. No, di ba? Mao ning pagsulay, usay di nato